Hoy, by the way, mga kabisdak, mayong pagpamina na may pagpa-view po nato ni Ma'am Fe Oca dito sa Tabuelan. Daga ni pagkamayor, mga kabisdak, dili sa pag-unsa kini gusyante mani. Giagat in towns katawhan dito sa Tabuelan, maluoy ka. Ikaw ragyoy ligdong nga mamahimong kandidato, ha? Nga musangka ni mga hirunang mga abusado. So, 33 nga pagdumaw, pastilan wagyo development kay pungan man dito ang kanang negosyo. Ha? Doon dagko kay mga department store, magtukod doon ta. Di mutukod, di patukuran, di masugot. Kay sila ko no, maoy kininiang mutukod. Ang ilang mga negosyo ginagmay, kompetensyaan, purmida. Sama ni kalakiya in town eh. Niya, panggukdon in town ang mga kabos pastang luyan. Mawanang nata interview ano niya at unyang ikuan sa atong YouTube channel pang mata katilingman o makita po nun niya ninyo sa atong Facebook page sa Abisdak Radio. O niya mga kabista atong interview ni Ma'am Fe Oca. O niya, kauban niya karoon ang iyang mga kaubanan sa partido, no? Si Sir Antonio Ong Obenza nga maoy vice mayor ni Ma'am Fe Oca. O niya mga konsali si Renerio Oca, si Renerio Banyare sa Kani Navy, oh, retired Navy. O niya si Lydia Dura Resurrection, Celso Pikit-Pikit, yung masam si Michael Arnado Montijo. At least, doon na ay kahayag dito sa Tabuelan, probida ng Tabuelan, mga kabista. Yeah, salig na eh, ngaway makapugog nila kaya magpuli-puli raman taon na sila. Magpuli-puli na ng mga hirona, ang mga managsuon. Hangtod nga, mapulaan sila. Amot mga ni pagkapagkapuol, mga daghan man kayo ng panghuwartahan dito, gipanghuwarta namang lungsod. Mauna nga, sa pagkakaroon, at least nakakita ng kahayag at taga-Tabuelan, pinagis pagdaga ni Ma'am Fe Oca. Okay.